Sa kalasambahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaakay Dios. Manausab kanimo. Maigso naman na sa pagsalmo ting Santos nga misa, susulat to karon ang mga kasalaang ato nabuhat, ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga magahamatanan, ug kay inyo mga igsuon nga nakalapat ako dako iyamot, sunahuna sa pulong sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong sala. Busa nangamuyo ako sa Santa Maria kung naingulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, ug kay inyo mga igsuon, aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahamatanan, ug pasayloon sa itong mga sala, pero unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magambog ito. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya, itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kining padayunon, uban sa gugma o sa mataro nga kasing-kasing, kini nga among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhig hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa batsahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit ug kusog, ug ayaw pagpugong-pugong, ipatugbaw ang imong tingog, ingon sa trumpeta. Sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala, ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw, gipangita nila ako, og malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Daw usa ka nasod nga matarong og wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako og hustong hukom, og ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami kung dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kung dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mao nga masamtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay, o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangaway og mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyoha, dili makatabang aron dunggon ang inyong pag-ampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo, ingon sa bugang, ug sa pagbanig ug sakos ug abo? Mao ba kini ang gitawag ninyong puasa nga kahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglungtad sa mga gapos sa sala ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog.
og nagpagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman ang hatagan ninyong pagkaon, ang mga gigutom, ug papuy-o ninyo ang inyong balay, sa balay ang mga kabus nga walay puloy-anan, ug nabistihan ninyo ang hubo, inay pagsagdan ninyo ang inyong kaigsuunan, sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag, sa kabuntagon, ug mamaayo kamo, pagdali, magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog sa pagtulisok ug ang daotang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Usa ka may sulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka may nalsulon Ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kahayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Pugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka may nalsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay atuban, kanunay niya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og daotan sa imong atubangan. Kamanginulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw maymuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunod, dili ikaw mo dawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios, mao ang may nusulon nga kasing-kasing. Usa ka may nusulon ug mapaubsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka may nusulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kawan
Ang Ginoo manakay Dios. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana ngano man nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imo mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Makigsuon ning ato Ebanghelyo karon nagisgot may tugod sa kasal, no? So ang kasal usa ka hulagway sa kasaulugan. So ana ang panagsayaw, ana ang kasadya diha sa palibot. Si Kristo makaigsunan mao ang pamanhunon ug ang simbahan mao ang iyang asawa. Kinahanglan magmaya o magsadya sila samtang uban pa nila si Jesus. Himuo nila ang tanan samtang kauban pa nila si Jesus. Ang presensya ni Jesus nagtumbok og selebrasyon. So ngano nga magpuasa man? Ang pagpuasa nagpakita sa hulagway nga nagsubo. Adunay mga kasakitan nga gipas-an o adunay mga kasakitan nga gidalak. Adunay mga sakripisyo nga himuon. Ug dili kini mao ang takdang panahon kay kauban pa man nila si Jesus. So dili gayon agayan nga magpuasa sila. Ang Ebanghelyo nagtawag kanato sa paglipay ni Jesus atong mahalon ang iyang pakiguban, mo concentrate kita sa iyang pulong nga ihatag kanato ug ato ang dugang nga atensyon ngadto kaniya. Siya ang tanan nato nga gikinahanglan. Igo na ang iyang presensya. Ang Ebanghelyo nagtudlo usab kanato sa pagpuasa. Ang mga tawo nga miduol kang Hesus adunay lain nga motibo para sa pagpuasa. Sila miingon, ngano man kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinunan. Kini murag sa gawas lang gayon, nga igo lang gayon sa pagtuman sa balaod. Murag ilang gibati nga mas labaw sila. Para kanato ang pagpuasa dili siya ang pagdayon, dili siya nga usa ka porma sa gitawag natong hunger strike. Ang ato ang pagpuasa magdala kanato sa kausaban sa kahiladman, internal conversion. Kini magdala kanato ngadto sa konkreto nga buhat sa kaluoy ug paghimong mga buhat sa kaluoy. Ang pangutana mga kaigsunan, giunsa man nako pagpakita ang ako ang pakigduyog kang Hesus. Usao man ako paghimo kang Hesus nga makita diha sa ako ang kinabuhi. May palihog para sa katalibanong mga po. Pinagi sa pagpuasa, ihatagan atong luna ang Dios dinhi sa ato ang kinabuhi. Pangayo nato sa Ginoo galigunon kita diha sa paglimod nato sa atong kaugalingon. Sa ingon siguradong itutok nato ang atong mga huna-huna o mga kasing-kasing kanha lamang kaniya. Muingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga isip mga sumusunod ni Kristo, ipahiuyo nato ang atong kaugalingon ngadto sa mga lagda sa atong langitong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang katawhan sa Dios mulahutay diya sa ilang mga pagsakripisyo sulod ning panahon sa Kwaresma.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga ang tanan nga naglimod sa ilang kaugalingon tungod og alang sa Ginoo, makakaplag og kalipay uban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon ug sila nga nakigharong sa mga kagulanan sa kinabuhi, mapuno sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandong tiyupilo kamamo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga ang atong mga kaparyentehan o mga kahigalaan nga mihalina, gawas nung muambit sa kinabuhi sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Sa hilom ato ihalag ngadto sa Ginoo at ang mga personal nga mga pangamuyo. Langit nung amahan itugot kanamo, ang kalig-on sa paghalad sa among kaugalingon, diha sa pagkinabuhi sa Espiritu, sa ingon mo bangon kami karon, gikan sa among mga kahuyangan, o sa hingpit mo ambit sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Mag-igsoon pagampo kamurong ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga maagahom matanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niya mga santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma, itugod nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo o maghatag ka namo og kusog ug manasigong pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay Manausab kanimo. ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos ka bahan Diyos katunhay mga gaho patran, agay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o hatanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among makasing-kasing nga kanimo, o naghatag ka namo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalagdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa niusa nga kalipay uban kanila, nagsagyaw kami sa imong himaya, duyog sila walay hunong nga pag-awit. Sa tugod ikaw, Ginoo, ang tumpuran sa nagkasantos ni pinalagi mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialag ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kong galingon, mikuha siya ang pan, may pasalamat kanimo. Mipikas o mihatag igat po siya mga tinudan o bingon. Dawata kay ninyo nga tanan o kana, kay kini mo akong lawas, kay tugyan alam kanimo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usap. Bihatag ni gadto siya mga tinunan ng biingon. Dawata kini, o Panginoon ka mga tanadgi kani, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alag kaninyo, o alag ang tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandog ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nananagtubos ka namo. Pinagi sa iyo, upang kabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayo pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kaniyo mga amahan, ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kaniyo, tungod kay imo kaming giisip ang ngayan nga mga tubang o walagad kaniyo. Himuang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa imong kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dina silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daw. Kaluy ikaming tanan. Himuha kami agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginagaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imo ganan. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero mag-abog sa bahan ng gabito mga pulong itulog ka nato sa atong bahodong. Bagay kami kanimo Ginoo nga imo kami luwas sa nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon.
aron tinabangan sa imong kaluoy, bahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasabok. Samtang nagapaabot kami nga malauhon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kaimuman ang hihariya, ang kapunang himaya, pagod sa kaguran. Ginoong Kristo gingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, ang akong kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsoon. Kini mo tumay ugmaong Diyos ang Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ang handoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magam. Mahagahang nga Diyos, itugot nga ang among pagkalawat, makalimpyo kanamo sa tanang sala, o maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay. Manausab kanimo. Huwag palangin ang takamo sa tumihugmao nga Diyos, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga Misa, lakat kamong isang iya ang gumagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.